kuha mang kuan. Hello, welcome to my vlog. Mao ni amo ang mangga diri. Natang ko sa among na ako sa amo ang bukid karon. Mao ni amo ang mao ni amo ang mangga na. Pila ni kapunuan dong? Unom no? Aw lima kapuno ang mangga. Na didto. Unom ko no yung tatay kay tagsa daw ta ani. Nya nara ang nangka naay kapayas pero to amas tumoy ang kapayas uy di ko kakuha lami intang ikaw kapayas nya napagin mi buongon diri dong ang buongon dong hinog ala nalagi hinog dong nya mugbo kay amo ang lubi nara tinanong intaw ni sa amo ang amahan kugihan kay taon to among amahan ug among inahan bilinan intaw mi ani ang kuan ay buongon ay la magkuha di ko buongon kadaghan di ay sa buongon bahalag pait akong dadon dughan ko akong buongon uy mauni akong buongon among buongon la kagwapa sa buongon dong oy lo daghan nagbunga oy la mugbo kas tanan narao makabot dili pa lang hinog no lo kagwapa sa buongon pomelo mani mong pomelo nya kinsa to kailag duldul naraan duldul ha narabay wala kailag duldul no ano si duldul ha nay mabu ang ihigot sa duldul napadyoy kapayas nay mga kanding naningog napadyoy laing kapayas napadyoy nangka diadto wala na lay kamansilis no naani dako kamansilis diri sa una mauni amo ang balay dara naay sinagbay nga mga towel ani kabilin taw ni sa amo ang kabilin sa amo ang ginikanan sudlo nato be na kita kay buntod kita kaayo ang pikas buntod pikas po dito mauni ang amo ang palibot sa bairan nya mauni balay ha oy ipahuwat ko dong pahuwat ko ina nag vlog pas mami nimo mauni balay ni Loloy Carria ito ni ihang diri ni sa teres uy sirado na sirado gidi ay sirado diri ko agi ang urtina hindi na daghang kay lubi para tanom na ni cheese na nay kapayas la wala hinog kapayas cheese wala hinog kapayas mauni ang mangga la naay kuan cheese ala naay kapayas cheese hinuguro ni ay napay kapayas may jud nimo oy okay ra nang hilaw ka nang kuan nag-ilawom ba ay hala nalubat mauni amo ang paligid nito hala kagwapa sa kapayas oy magkuha ko be nana siguro ni hinog cheese ay hinog na ni cheese oy day nanguha kog kapayas day oo yay kalami sa kapayas ay hinog na guro ni day oy na daghan kay ni mangga ang kanang mangga no kay daghan kay na siya kuan daghan kay ni siya og bunga kanang
Ha? Oo. Ay, hinog na siguro ring isa, uy. Lakari kay gwapa kaayo. Kadako sa kapayas. Mao ni siya tamis nga kapayas kay kuan kanang taasoy ba. Yay, ha? Ako. Lo kana napadjud ilain diri kapayas la kadaghang kapayas taon ani nila eh. Gihan kay ni sila ba. Napadjud kapayas oh. Hala hinog uri to chiaw. Dil hinog uri na dil. Juri ko dilbi. Anak dil, anak kay ako. Anak ha. Siguniti lang. Guniti lang nas papa ni magpakuha. Di naman na siya magpakuha. Juri dil. Oy, mao ni among gabi. Okay, dapat kabaw, narinig kabaw. Oo, hala ari dil. Kabaw. Namo ni kabaw ari din. Oo, nay kabaw na mo diri. Namo ni Marimar. Oh, Marimar. Oh, ligid ko. Sound sulangan din. Ali dil. Dil, sound sulangan din. Ali dil. Ligid ka sulangan. Ari daw dil. Mao ni among kabaw. Oh. La! Mangga. Kabaw, Marimar. Mangga na mo. Pila ni ka punuan di ari dong upat dong. Opat. Unom ka punuan kay. Unom ka buot tagsa daw mig punuan ani ingon akong amahan. Isya tagsa baya mo ana. Nya niingon ko nga ang akong angkunon tay ang kanang pinakadako nga punuan sa mangga. Nya ingon sa tatay nga. Usara daw akong anak. Ang kinagamian lang kuno nga punuan mo'y ako. Hala tanawa ra ako amahan. Atong ingdan. Oh, hala susti amo na. Injan pag yun maipaangko nako. Sus Ginoo. Bye-bye. Basta mauto among kabaw ha. Yay! Marimar. Marimar ni dong? Nati amo na sus si Marimar in town. Naglunang-lunang intas Marimar sa lapok. Nara oh. Duha na kabuok ilang kabaw ni Joy. Kabaw sa akong mangho, duha kabuok. Mao ni amo adiri kani, ubos ni gamay sa among balay. Nara na dayon ang among balay, nara dayon sila. Nya dayon. Naay gabi diri. Nya mubalik ko diri, nya na inig kakuan sa gabi kanang nananida kang unod. Kay mangawat ko gabi. Nara ay. Apa jud kapayas. Joy kisa ning kuan diri dong. Hose ni siya sa tubig. Na ang lubi ay gagmay kaayo. Mana mong payag sa mais. Payag na sa mais pero hindi na gud mapuy-an. Nara mo ang among kusina hala pakipunta mo sa amo ang kuan ha kusina ha. Day ang kuan day ba kay hapit mahurot na ako day. Hapit mahurot na ako ang Asa una? Wag ba? yes, nara among organic nga abuhan. Sus sa una makatawa ba sila ani. Kay imudmud na ko ang agi po akong imudmud sa abo. Kay nganong dugay mahali. Nya diri sa una na ani diri sa bana. Sa bana wala naman uy. Nay limonsito daghang kay sila tanom si kuan lagi tatay. Limonsito diri mga lata na lang kami ilang limonsito. Dagko kay bunga karon wala na. Nagagmay na lang. Unaha umanot sa na. Dagway jung kuan eh. Ipaabot ka sa luha. Ha? Ipaabot ka sa luha. Una pang kaluha daw? Nagpatingali. Yung gaitag plastic dun ya pero isulo dun. Ay manay ka la. Hello vlog. This is gaitag plastic din. Nay nagabas dito. Saba oy. Dil plastic dil be. Akong paabotong 10 minutes. Plastic po. Nindot kay mga lubi no pero sa ako ning gagaw. Napuwa kayo ang lubi. Kuha sa lubi.
kaayo. Ano among palibot diri wala lang ni siya kuan ron. Say naman ni alugbati diri niya. Kani mo ni kaunon sa kanunon sa amo ang kabaw. Oh. Ako intang manghud nga kugihan mao tay manguan di abi. Mintay tig ana mangga. Plastic dong be. Unya ang among pugaran dara. Na di ay. Dali lang, dali pitos lang, dali pitos. Nay ma, hala na di. Ay, no. Dali, magilay-hay. Woo! Naipug. No? Kay baw. Kisay di kay baw mo muhimog pugaran no kay ako may kay kuani. Nya na pakit-on nya ta mo. Iba may mo. Nya daghan kayong salamat ha. Bye-bye. Salamat sa pag-subscribe.